Pag nabitin ko disco gabi, ba't lain na disco. Putol ni Kapitan Tumo. Putol, ayaw kapitana, pre. Putol. Oy, ayaw kapitana, pre. Nabitin ko sa disco. Bitin. Sayo na mo tata, di mo tamang itagumot. Ano gipaw mo disco? Lagi. Wah, pre. Makitaan sa rasi, Kapitan. Braso atong sa ila, pre. Nga, pre. Katul ako lawas. Katul. Mura mag... Uy. Unsa man na. Hala, ay, kamera, pre. Kamera action. Para ba kiliwat? Kurog na. Kurog. Tara na. Oy. Bangon. Bangon. Tara, karon kapitana kita sa lawas. Mo lagi. Karon tara. Ato makitaan si Kapitan Tumo. Pre ba? Tumo. Kita na kito nato karon. Ato na, pre. Bro. Medyo humog, pre. Aisa. Unang ula, pre. Makitaan sa Kapitan Tumo, pre. Ato sumbaguna na. Pero rasa, lang ako dito presko nito, ako dito sa Royonday kung di limplahan pa to sa mga tao dito. Kasi yan yung matuon daw, be. Limplahan ba to sa mga tao dito, preskohan. Lumba, Park. Nagusama kami dadong. Ha? Lumba. Di ara atong pangita. Oo. At si Kapitan. Ako ginit pangita. Ano gabi Maman. Magyunong disco. Labitin me. Ako Bitin ang disco. Pag ikaw mo suporta sa panginom na mo. Oy. Ha? Oy. Usaw ni na to. Oh, di. Sani? Di. Ha? Di. Usaw. Ano pa dahil ka mo Bangon. Yap. Bangon. Dahil yung mga batawa pa ako kayo na simbaga. Labay. Tapay. Hubog yung mo kayo. Uy. Ikaw ka mo. Kaway. Ako yung hinay ko, bay. Gilang. Karoon lang ka. Gilang ka. Huwag sa mga libre na. Awa, uy, wa. Ilang ko na kayo sa kulang. Ano ba dipart? Awa, uy, wa. Ako may suba ko ni Hupers. Kasi kita nabiyang na ako. Kuwangan kami sa disco. Kuwangan, uy. Yap.